ug mabati ang diwa sa Sinulog dinhi sa kadalanan sa Cebu City. O karong adlaw Enero 9, 2026, opisyal nang gisugdan ang mga kulturanhong kalihukan para sa kapistahan ni Senior Santo Niño, ang Sinulog Festival 2026. Gisugdan ang kick-off o opening salvo sa labing dakong festival sa Pilipinas, pinaagi sa usa ka santos nga misa sa Basilica Minore del Santo Niño nga gisalmutan sa libuan ka mga deboto o mga bisita gikan sa lain-laing bahin sa nasod. Si Cebu City Mayor Nestor Archival ang formal nga mianunsyo sa opisyal nga deklarasyon sa pagbukas niini dayong human sa opening salvo mass. And all of you here today and the millions of the devotees are looking and watching us by the power bestowed upon me as the Mayor of Cebu City. I now declare that the Sinulog 2026 now officially open. Human sa misa, misunod ang mabulukon nga launching parade gikan sa Basilica paingon sa Cebu City Sports Center kun CCSC. Nga gipanguluhan sa Cebu City Government. Napuno ang kadalanan og mga nagsidlak-sidlak nga costumes og props sa nagkadaiyang dance troupe sa mga tunghaan sa syudad. Inubanan sa kusog nga tukar nga naka-standby sa mga kadalanan. Gibutyag sa duha ka mga performers og mga tinun-an sa Mandawi City Science High School nga ang pagsayaw dakong tabang sa tanang Cebuano aron magkahiusa. I believe that this event is very helpful for us Cebuanos to unite with our patron, Senior Santo Niño. So our dance represents unity and bayanihan as one, as what recently happened in the different parts of the Philippines. I think our dance is really, it represents how we are as Filipinos, how bayanihan, how we do bayanihan in times of calamities. Sa pag-abot sa CCSC, mga maanindot nga awit ang mipatigbabaw pinaagi sa mga sinulog idols sa milabayng katuigan. Misunod pod ang pagsayaw gikan sa nagkadaiyang tunghaan sa Subo pinaagi sa konektado nga storyline. Usa ka reenactment o pagsayaw nga mipakita sa istorya sa pag-abot sa katolikong tinhuan sa syudad sa Subo. Hangtod sa pagpaila sa balaang bata nga si Senior Santo Niño ang gidalit sa mga performers. Matod sa usa ka tinun-an sa CATS Aero College Incorporated, resilience ang gipakita sa kasaulugan karon bisan pa sa mga kalamidad nga nahitabo sa miaging tuig. I think the essence of Sinulog is the resilience of the Cebuano people, especially during the calamities that were hit by Typhoon Tino and the recent earthquake. So I think we need to persevere our faith in Santo Niño and the Lord. Ang dungan nga pagsayaw sa mga tinun-an baoy mitapos sa programa karong gabi una. Sa mga musunod nga adlaw, sugdan na ang mga laing kalingawan ug nagkadayang competition subay sa kasaulugan sa Sinulog 2026. Kini si Mark Armas, alang sa Sinulog 2026 sa MyTV Cebu.